Sa kasa naging pagiga dito, nalagay nagananan nalagay dito. Sorry, mga kita. Sumunta ko si Kata na niya ako. Sige, alas ko mo ilagay sa buntod na. Hey guys, welcome sa akong YouTube channel, si Jerry Morentini, ang bisdak nga probinsyano nga magsamok-samok sa inyong pananaw. Halos sige pa rin sa inyong paglantaw. So guys, Bernie Santo karon karon sa The Fascination Farm sa akong po diri sa Ubay guys. Kung asa makita ang mga dragon fruit nga prutas. Let's go guys. Recording na na. Dami kay gunit ug tamira. Sabig habit ni kay basing mahagbong kanon. Kani? Para og ni kuan. Ana sikat oh. Ano? Tol! Okay. Dre, come on. Eh, dragon fruit? Saan Dragon fruit? Oh. Dayo mo doon, dari mo makarga? Ha? Dayo mo doon? 1, 2, 3, 4. Ano ba? Kamit. Makarga mo yata? Makarga, Dre, doon sa likod. Ligin ako ba? Ligid, Dre mo ba, no? Dre ba? Ay ko man. Pito, man ako. 2, 4, 6, pito, man takabok. Higo man siya ni? Dre? Dre, karga. Okay, rana. Oh. Ito na guys. Oo, Demetri guys. At ko na may sakwan. Vlog taron guys kay para nice kayo. Balik-balik rin kung saan na rin guys. Ay, sinutan ako guys. Hapon maganda. Ako na gingap. I'm going to Mountain College View. So, we are here. Unyara tang Portis. Dragon Balls. Guys. Guys, padong namin sa kuan. Dito gid sa dako kay view guys. Dragon fruit. Ano? Pa kay tanaw na sila sa view. Tara guys, hindot kay view guys oh. Ay, kat na ta. Dali. Come. Ano ni ah? Padulong dito sa Dragon fruit. Sa dragon fruit. padulong dito sa ilang bayad sa taas. Grabe ka sunrise kay guys. Oh, buntod kay buntod. Buntod kay Mang Alex. Kung mga tanang mag-asa ni guys, narani dire sa Bohol. Babawar po na. Dire sa dragon fruit. Wow, lang mo diri ah. Sa Ubay gihapon ni. Sa Ubay. Mission Farm ang ilhang paan mga dragon fruit. Dragon fruit.
Ipakita na mo sa inyo niya ang View, dito sa ambience babaw na. sa pag nanami sa ibabaw. Hey, come here. Where are you, camera? Uy, dagat oh. Dagat. Dagat Andrea. Oh. Yan na, yan na. Yan na, may sakil sa mga. Ano sa? Ano, maklarong tiil. Sige ba? Sige ba? Eh, gamay. Hindi, yan na. Kasi yan. Ano? Hindi, sobrang tanaw. Sige. Ako na. Ha? Ako na. Okay, ano? Dos, tres. Tanaw ka isa. Gamay, puto ba na kayo? Okay, isa, kung galitan niyo. Pawat gamay, pawat maklarong tiil. Ano? Ano? Dos, tres. Ano? Uy, Hangak? Ito ay lagi. ilalim ang baktas. Dili gidalim guys, ang imong bukad nga ilong samot pagkabukad. Bako ra mo yun. Mo pwede ka paligid-ligid rin guys. Kay. Ano pa daghan ah? Ano pa daghan ah? Dito na, managkot siya naman. Ha? Managkot. Ay, lagi mo nga kon, bro, hindi. Hindot kita ang hangin. Ambot kaya niya unya. Hindi, hapon na nindot. Tindot ito. Turn around, turn around. Katod, nung ng driver. Kalaya to, sabihan kina diyo. Hanggang dali. Lek, no? Ito, straight. Idulog ko na. Dito, dito na sa katong tulog crossing. Dito, yung liling lang. Kita mo na nakapati dito sa biro na ito dahil. Last level point na din niya. Ambot dito shooting shot lang. Life dito ba nila? Hindi, ada rong palayan katong nanindag ng biyong amurang New Zealand ka. Wow. Karakter ito na. Tara mong sakyanan guys, so tara. Tara guys. Mo na masakyanan. Mo na kung balay diha. Mana ang karak yan? Ang katong panoramic, layo patuloy. Panoramic park. Ay, bunga nil. Ay, dito. Hindi mo kasi yung bunga. Ito bundok ka kaya gid eh. Bundok kay bilang may kasakaon ba. Mani ang Dili yan pagkabundok nila gini. Mani ang mga view diri guys sa palibot. Pakita na ko sa inyo ang mga sa ito ngayon, dragon fruit. Yun yung mani ang dragon fruit.
sa likod nga bahin. Tapos sa tubangan dapit sa entrance mapud diri kana mo na dira. Naglibot diri ang mga dragon fruit diri lemon, dragon fruit, anak-anak. Ito. Bakit na po ako ipakita sa inyo. Dari ang portion. Mapo dito rin guys. So gikan dito padung diri kauban ako si Roger, si Loyloy, si Jonel, si Richie, si Rod, si Gerald. Yun ang dagat guys Tapos dito nilipod ang buntod ito buntod may nana kanindot diri mawala kami pinakadabis dari kay habog kayo sa tabangan nga portion init ka mura-mura lang chocolate hills sa Carmen pikit-pikit lang di ba Rods? Yeah man. Sir, ito puno sa lupi rin sa taon. TikTok na isa. Muni balibo sa dragon fruit guys. Muni balibo niya. Muni balibo sa dragon fruit. Muna yung mga tunok, yun yung yung tunok. Muni ang kuda. Guys, dapat niya ang payag-payag. Pinakadabis kita tanang guys. Paggabi nila talaga kayo kita nila mga suga-suga. Kanang mga isda. Las masaroy ko diri anak na anak ko diri. Notis. Ko andre kaayo. Kabayo.
Ano ba? Ana. Medyo maganda. Tana, mula na ta. May sanyan na tayo, yung pasada ulit. Dito sa dam, Wala niya nabilin. Masa may view dito sa dam. Nindot dito po, hawan kayo. Mata! Tara, yun na. So guys, manguli nami kay odto na maulaw ni nay nagkulat sa muang Nagkumat among driver. nagkulat among driver ba. Nagkumat among driver. Driver sa among sakit. Kita na tumpo lang. Duhara ba kabuk ang Kuli-kuli. Duhara ba kabuk ang Brown man kaning buhol ro. Duhara ba kabuk ang sakit na nagkulat guys. Tara oh, pula oh, kanang pula oh, mga among nasakyan na ng pula god. Saan driver sa ibo? Mana akong driver. Karon muli nami kay ulaw na po kayo naghulat sila sa mua. Kami rin hulaton. Nakita Special pag kayo min panggutom na to sila ba. Ay salamat kay nanguli na kita sila. Matto pa ba may Jollibee ron? Na, Jollibee una. Burger. Ultimo pag naog lagi, mahawi mong tin. Pungugong-pugong po ba? Kunin ni Dre, mga luni siya ang dragon pot. Ano po ba sa ang bunga ini? Wala ibong nga yan. Dili ang bunga ini ba? That's bro. Mo siguro nino kini ano? Dali mo kuan ang mga bunga. Mo ni siya kini ni mga pinutlan bunga siguro ni. Bila kay bunga nino. Nana siya kagaling ng ligid. Kini siya nga dagong prot. Mo na siya. Kulay dai nga lang po ah. Na. Dito bigyan sa. Pasirit lagi. Okay, maladang pangit siya. That's it for today's video. I hope you like, share, and subscribe my YouTube channel. See you on my next video, guys. Bye. Ano na itanong mo? Ano dragon prot? Ano